Sigan? Trustee Cesario Abiner, Trustee John Abiner, Trustee Casas, Trustee Jose Carmelo, Leaders League President, Tanda. Discussion? Discussion na Mr. Chairman. So ang atong giplano nga katong ticket kung adunay kwarta anak nato magkita no, para kanako butang ta dinadit social para sa renovation sa Catholic. Trustee Carmelo. Amendments. Trustee Carmelo. Amendment, Mr. Chairman, nga first quarter sa 2025, mag-start ang ato ang renovation sa ato ang cottage. Masbon ko, Mr. Chairman. Sigan. Trustee Loyaw. Trustee Johnny Abiner. Discussion. Amendments. Objection. So approve. Next agenda. Voluntary contribution. Okay, item number 2, proposed monthly voluntary contribution, 100 pesos per family head. Trustee Loyaw. Una-una. Kabahin sa 100 na sa monthly Diyos sa Mr. Chairman. Nakapangsin na nagtong niyagi. Nahulong lang tungkol sa murang gulay. Para nakulang to sa mga plastar. O katong mga plano o na sugdan ng mga programa ni Mr. Chairman, gamit kayo ito din sa kalambuan sa atong central office. Gani diha gikuha ang ubang mga maintenance sa cottage na atong nasbutan na karon o pagpadagan sa MCI nga mga ganastuhan o sa mga travel expenses, Mr. Chairman, sa kanang mga national official. Kuan kay ko, Mr. Chairman, nga magamit dito tayo sa ginagmay lang amount sa mga family head sa nakalalaing distrito kay all member man. Dako na kayo ikatabang Mr. Chairman. Kaya akong unahuna, Mr. Chairman, kabahin sa agenda niya ng monthly Diyos contribution. Lain pa una-una. So, may ngapon sa tanan. Trustee Gumura. So, Mr. Chairman, sa laing ako na Mr. Chairman, akong i-open sa pagbalik. Sa atong una, na-agenda na siya pero wala ma-approve tungkol sa ingani nga sitwasyon, pag-convention, walay tao, mga national official ra. So, pag-approve, wala ma-approve. So, karon akong ibalik, Mr. Chairman, kana proposal na sa atong second vice sa kanhi. Karon ako nagbalik propose hasta ng agenda number 1. So, Mr. Chairman, nalantaw na ako ng Mr. Chairman na ubang distrito na ipundo nga wala magpadayon tungod kay nahunong man. So ato diya masugdan pagkakaroon Chairman para ang mga national official makalakaw sa mga lagyo ng distrito nga nanginahanglan sa pagbisitisyon, makakuha ta niya nga pundo. Kay ang mga lagyo nga mga distrito nahingawa sa mga problema nila nanginahanglan sa mga national official, labi na una ang MAA, Davao de Oro, dako nga ilang mga problema nga wala hiyubos na disiro sila. Hapit. Pero pasalamat ta kaniya karon.
So kini ang kakulangon sa pondo, Mr. Chairman. So kini ako nauna-una nga paglantaw para makita sa tanan, sa kadaghanan nga unsa ka kakulangon sa pamundo sa nasyonal. Para ang SIC-ID o DIT-ID sa distrito, sa maintenance sa cottage, sa kuryente, dili na magbalik-balik nga ang dili ra sa sentro nga bahin ang nasakitan o nabuthan sa mga balik-balik nga problema sa nasyonal nga level. Maraming Chairman. Lain bang mga una-una? Trustee Arizobal? Wala sir, Mr. Chairman. So akong imo nga ato aprobahan. Second. Trustee Pellegrino, Trustee Loyao, Trustee Pultaghap, Trustee John Ebener, Trustee Casas. Discussion. Amendments. Chairman, amendment. Ako yung amendment Chairman nga mag-create of solution para na may mabalaw mo. Second sa amendments. Trustee Loyao, Trustee Arizobal, Trustee Cesario Abiner, Mother's League President Anita Andal. Ang mga district governors pwede magkakuhan. Tingog. Mayong hapon sa atong tanan. About na nga proposal nga 100 per family head. So na-discuss ganina nga may na-edit sick-ed o maintenance sa cottage. So kahibaw ko nga ang atong mga kaubanan ng mga membro na ipangutana sa ilang kaugalingon bisan ako. Ang pangutana mao ni pila ba ka porsyento ang igahin para sa DIT, SIC-ed, pila ka porsyento ang para sa maintenance. Mga atong provincial governor sa Samar, Gasper Ibanez. Agad may follow up. Okay, sa amo sa Samar may naan na ni ana. Before din na propose kami dito gihimo na namo. Until now na ang among monthly 100 monthly per family head. So naka-propose dito, naka-specify dito pila ka percent ang para sa SIC-ed, pila ka percent ang para sa DIT-ed, pila ang madawat sa pamilya ug naay mamatay, pila ang madawat sa pamilya ug sila masiraan og balay oras nga naay kalamidad or other nga mga purposes. So para ang atong mga kaubanan ng mga membro nga naminaw karon makasumat pud sila sa ilang mga kaubanan dito sa ilang distrito nga ingon niya na ang ibahin kay pag-abot ani nga mga niya karon diri nga present pag-abot sa ilang distrito pangutan-on basig mayon ampo tuwa ko kasanong. Tama lang Mr. Chair. Mr. Speaker, proposal pa man lang, wala pa yung accountability, no? Wala pa tayo gunitan nga funding. So, mao gani nga na magbuhat ng resolution, aron kaya sa resolution, i-state ato kung sa itong gamitan, o
o gihapon ta makakuha og pila ka percent ang atong gahin ana nga pondo. So proposal pa man lang, so wala pa may approval, so depende sa pag-approve. So ang atong treasury mo ay magbuhat na ana sa mga funding o sa mga budget o sa mga percent nga pagbuhaton. So ana ra siguro Mr. Speaker. May clarification na. Clarification lang. Clarification lang, Mr. Chair. Hello. Ang akong purpose, before mag-approve, kinahanglan na plaster na tanan. Diba? Kaya kung i-approve daan nato, wala pa maplastar o pila ang mga kuan diha, mga igahin sa kada gikuan ninyo nga security sa maintenance. Makuan na siya. Kinahanglan i-plaster o sa antes kuan sa pag-approve. Para dili na maglibog. Mr. Chairman, dito sa nabuhat nga resolution sa una, na-revoke to, no? Ang gibuhat nga resolution. So, naa dito tanan o pilay koleksyon sa ano na gani koleksyon kay kanang pamilihin. Naka-state dito nga gani kanang mga single father, single mother. Adunay list anang 100, no? So, naka-plaster na daan. So, kung mangita tao, kung mo lagi apto itong gamiton nga resolution, so ipa-wipe pa to na to sa atong sekretary. Pero kung sa pag-approve na to nga lahiw na to ang resolution, so dili na to siya i-revoke na to, no? Pero kung pangitaon gid nato sa pag-approve nga mao na to ang atong gamiton, so naa dito. Naka-state na tanan. Kumano na siya. Na mao ganito nga supreme atong previous na tuig. Nga nagibalo na mo ani. O naa na dito. Lagyan siguro no pala na nang kopya sa resolution siguro to. May na-pero wa maka-state dito. Wala pa pila plaster. So ang ato ng sekretary anak mo ay applicable. Order Vice President. Please. So, dugang pagpasabot, no? Kabahin aling proposal. So, sa una, naan naman to, pero wala na di ma-approve. So, di council to, kaya ang ikasabot na dato dito sa Santa Irene, kaya ay hato siya mo ipito kung ma-aprobahan din niya sa convention. So, wala man ma-aprobahan ito, wala makurong, tumutok na wala siya. So, kanikaroon nga pamagi nga ni gagang ani nga proposal, i-move yun na nimo nga natuloy ang board, mag-move na sila solusyon. So diha sa solusyon, ang na diha, ang diskusyon, kung unsaon mo na pagbakin nimo ng 100%. Kaya importante ana, ang presidential fund man o ang secretariat. Oh, ang presidential fund ana 50%, 10% naman galing sa secretariat, niya 20 sa kurente, kunya 15% kon sa legislative. So diha nato mahibaluan sa diskusyon kung naanay solusyon. So ano rami ito? Another discussion? Trustee Suban? So, may hapon na itong tanan. So, ang ikadugang na ginagawa, Mr. Chairman, kani siya, dili magit kumpulsari ang atong mga bindirani na proposal na ito ang hatag ko 100 matag pamilihin. Kaya gani, itagaan na itong pribilehiyo ani, for example, ng mga byuda or single mom or single father, pag mo, umingan sila nga mo, abit babakuan ng 100.
wa may discount nga bisag 50 na lang akong ihatag, pwede gihapon. Subo na siya nga ang para lang sa ako kung unsay nakalatid diha sa atong matakang balaod sa atong baylos, kung pila ang ihatag sa sikit o sa ditkit, dito ta magkuha og percentage nga ihatag sa ila. Kay ang income ramang po na to, pilay atong kwan, dili man ta ka-sure kung sa isa ka tuig o sa isa ka buwan manghatag ba ang mga membro. Kay kana mo nga proposal, only kung mo prosper na, daghan taog gamitan, dili nang kay maintenance sa cottage. Usa na pud unta na siya sa kuhaan sa pangpinan sa atong basakan. So mo gali na karon na instead nga makaginhawa ta, balikan ta sa utang tungod kay kulang ang atong pinansyal. So manghinaot lang ko nga ang uban mga membro nga makasabot sila ani, dili lang sila maglibog. So kanaray ka dugang na ko, Mr. Chairman. Discussion pa tayo, Mr. Chairman. So, sa nag-start pa na sa una, ka na nga pala, sa wala pa ito na report.